everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Kang kinsa makanin bay. Ang anong ni ama si Dorina din eh. Unsa naman sad ning gibuhat ni Dorina. May nahinumduman na kasya, ining dapita. Joseph! Oh. Joseph, salamat ka niya ka. Nganong niya ka ining baya ha? Unsa may patabangan ni mo nako. Tabagi ko makita ang bata, si Shana. Oh, unsa? May bata kong gidadi ni. Apan galit lang siya nawa. Og nakita ko na lang kininduwaan nga din hina sa gawa sa bahay. Dorina, kalma lang, okay? Kalma lang. Dili, Joseph. Dili mahimo mawa si Shana. Kinsa man na si Shana? Siya ang... Ang unsa? Siya ang bata nga akong giingon nimo. Nga posibleng mao si Elizabeth, Joseph. Unsa? Unya na nina ko ipasabot nimo. Kinahanglan makitaan yun nato ang bata. Pero, nganong nadama ni mo ang bata din eh? O kang kinsa ning bay? Unya na ko musulti nimo sa tanan. Unahon ta pagpangita sa bata. Dorina, asa man na to pangitao na bata? Bisan asa, basta kay makita na nato siya. Basin kun... Kung unsa? Dorina, may mo ba? Kung unsa man ang imong gitaguan, kinahanglan imo nang isulti nako ang tanan. Aron makatabang ko nimo. Nganong nagduda man ka, nga kining bata nga si Shana, mo ang atong anak. Tuod yay nakaila ko sa nakasagop niya. Usa? O kinahanglan makita nato si Shana. Pero asa man na to pangitaon ang bata? Nga dini man ka siya mawa sa bay. Kinsa may kauban nimo ining baya? Nganong niabot man ka dinhi? May mo pa, kalma lang. Dorina! Saan din akong tanan? Saan din ako? Dorina, husto na! Hunungan ang gibuhat ni mo! Sulti ko sa tinuod! Boss, okay daw ka nang imong samad. Masalamat daw ka, boss, nga nasangit sa bukog ang tumoy sa hunting nga may taop dapit sa imong tiyan. Uy, boss, okay ra ka? Puldo. Boss, Balik ka dito sa karaan ng mong bahay. Padid si Dorina kung unsa na iyang gibuhat dito uban ang bata. bata? May daang bata si Dorina. Ug sa akong pagdagan palayo, nakita ko siya. Ginakabuang sa pagpangita sa bata, naginganlan og siya na. Unsa? Lihok na. Oo, boss. Di ta ka matabangan kung di ka musulti na kustinod. Kung anong miabot ka ining bayad, Dorina. Amo ko no kining bay. Us, inyong bay? Oh. Kining bayo? Oh, Joseph, mao ka na iyang gisulti. Kinsang nagsulti ni mo, anak? Si Emmanuel Castor. Oh, utsa. Nagpaila si Emmanuel Castor nako nga ako siyang bana. No, di na tinuod. Na makakanatawa na. Gusto lang siyang manglawgaw sa itong kinabuhi. Sunod nako, may ipakita ko nimo. Hello, Bimbo. Pamati, ha? Andamang budiga. Doon na ito i-process nga bata. Oh, natawagan na ako si Mrs. Grace. Og napadadaan ako siya sa picture in bataa. Og nakagusto siya ni ini. Okay. Kinahanglan dili una ni maabot kang Eman. Gusto na ko siya isurpresa ni ini. Okay, sige. Bye. Iunik ko sa amo, ate. Kalimti ang imong mami. Doon na kayo maabot nga trabaho. Di na ka magkinahanglag inahan.
Sud, Oh, kang kinsan mo ang kwarto? mao kuno kini ang among kwarto. Ug ang ebidensya nga akong giingon nimo nga asawa ko ni Emmanuel. Mao kanang among hulagway sa kasal nga naa sa Bongbong. Oh, Ako ka na, Joseph. Dili ba? Ako ka nang gikasal uban ni Eman. Siya ang makahatag na kong tukmang ebidensya nga gikinahanglan ako. Ug niya ang among marriage certificate. Ako si Salome Samonte, ang akong tibuok nga ngan sa pagkadaga. Dorina. Karon, mangutana na sab ko nimo. Nganong aduna makitay marriage certificate, Joseph? Unsa mo kini pagkahita po ah? Tungod kay kasalta, ikaw si Dorina, ang akong asawa. Sawa ka pa maanisya. Pero, dili ka na importante para nimo karon, di ba? Ang bata nga imong gidadi ni, ang imong gustong makitaan. Oh, si Shana. Kung tinuod nga nagduda ka, nga siya si Elizabeth, ang atong anak, kinahanglang makita na to siya. Pero unsaon? Mga itagtabang sa mga opisyalis ng maong subdivision, aron makita ta ang CCTV karong orasa. Dali na. Ayaw, dili ko. Iuli ko sa amo. Hilumasag paon ta karon. Doris? At ti manargo na bata, ah? Andama siya alang sa presentation. Yes, ma'am. Dali. Dili ko. Iuli ko sa amo. Sige, Garbang nakunaman ko nimo dinhi, ha? miss. May doktor nagtabo ni mo si Van. Unsa? Unsa gitabo, ah? Mula ka na unta ko pengon din, he. Sa dahil nakita na ko nga may abot na doktor. Hagi sa luyo sa bahay. Unya? Nakunahon ako nga ako ni sundan. Karoon ako may bawan kung kinsa iyang tabalan. Og si kinsa man na iyang pasyente. Si Boss Ima na iyang pasyente, ma'am. Sa barang kini. May bidunggap niya. Si Dorina, siyang nagdunggam ni Eman. Ako sa... Ikaw na bahala sa bata. At tuon ako sa Eman. Ay naman ni si Puldo. Hello, Dopoldo. Boss, yan ako sa atbang sa karaang bahay, boss. Mingaw naman. Wala ang sikinan ni Dorina sa gawa sa gate. Unsa? Milakaw na siya? Posible, boss. Susiha sa sud. Pag-amping lang, nga di ka niya makitaan. Yes, boss. Naraang footage sa nitabo ganiya? Una day nga misud sa iman sa bahay. Ayaw pinihatay daot ang kahulugan. Why personal nga koneksyon ang among panagkita. Gipatawag ko niya kay gipatanaw niya nako ang kwarto sa taas nga nabungkag. Kay gisaka og kawatan. Oh, Diya, ihunong. Ah, nana, may abot ako. oh, ikaw ka nang nanaog sa auto. May kauban ka bata. Mao ka na si Shana. Ang bata nga akong giingon nimo. Dungan mong nanood sa bahay. Okay, sige. Ipadayon pa ang pag-scan sa unahan. Diya, dapita, diya. Nganong may samad man ka si Eman? Sila lang si Dorina ang kauban sud sa karaang bahay. Oh. Hello? Eman? Bayan ka ba? Anong waka ba dali sa bahay? May gikuha kong package para ni Madam Grace. Paulina. Oo, pwedeng na ko diha. Bye. Dili una na ko siya sultihan bahin sa bata nga Dani Dorina. Diya, ihunong diya. Oh, nara siya, oh. Klaro kayo sa CCTV. Nga babae siya. May babae nga biduol sa gate. Oh, ang iyang bayon. Nana siya. Misod na siya sa gate, oh. O milili siya sa may bitana. Misud siya. May nakita siya sa sud. Kinsa mo ka kinibayhan na? Nganong misud man siya sa bahay? Oh, miabli na ang pultahan. Dili. Kauban na niya si Shana sa paggawa sa pultahan. Iya kinigibira. Ipos! Diya lang. May buwang i-zoom una. I-zoom ng iyang naong sa babae. Nara, naklaro na ang iyang naong. Oh, dili. Joseph? Naunsa ka?
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!